Kumusta ang tanan mga boys and girls mga friends? Ngayon hinatang mo sa mahing paglawas. Yan na pugoy kanta. May babay sa kulon, pagpupaning hawak. Ang iyang naong napulos mikap. Apan wala lang siya masayod na may lalaking nagsunod-sunod sa babae. Dilikinti, siripinti, ang iyang naong muragis kabitsi. Sa taron kay basa pa pahiri sa ang imuha aron mauga. May babay sa kulon, panig hawak. Ang iyang naong napulos mikap. Apan wa lang siya masayod na may lalaki nagsunod-sunod sa babaeng dilikinti, siripinti, ang iyang naong muragis kabitsi. Sa taron kay basa pa pahiring imuha aron mauga. May babay sa kulon, pagpupanig hawak. Ang iyang naong napulos mikap. Apan wala siyang masayod na may lalaki nagsunod-sunod sa babae. Dilikinti, siripinti, ang iyang naong muragis kabitsi. Ito mga boys and girls na friends mga idol, hinaot nga kawiyon itong kanta. Sa ko sa mga taga-bahay Libo bahay sa mga Cebu ni Junior Hundido, Joseph Valero, ni Kinkin Hundido, Rini Hundido, og ni John Brian Mahipos, og ni John Paul Mahipos, og ni Laluna Dio, di Majid sa Tinitigan, og John Lloyd sa Tinitigan, Jesus sa Tinitigan, og sa Tanloms TV, og Antonio Lumbay sa Lucia Bohol, og ni Juan, ni Julie, George Nosa, ni Tumungo na Stasyon Rosas,
ni Misyo ni Rosa o Ubin Tenisa ug sa tanan na lang mga boys and girls mga friends mga idol, salamat daan sa mong tan-aw ug sa tanang mga sponsor sa YouTube. Salamat, God bless always na tanan. Salamat sa Diyos ng takotob.